Ginabalik-balikan gyud nila Julius Tingal ug Maria Fe Sambire ang lami nga mga pagkaon sa Food RX nga usa sa mga iladong kan-anan nga nahimutang sa Rasay Street, Dalyaw Turil, Davao City. Kay gawas sa mabusog ka sa lami nga mga pagkaon, siguradong malingaw sab ang mga customer sa mga banda nga manganta. Lapad, presko ug nindot ang ambience. Pwede sab magsaulog ug mga importanteng okasyon sama sa birthday ug wedding anniversary. Sa mga magpakasal, fit ug romantic sab ang lugar. Pwede sab kining pang pamilya ug magbarkada. Okay ang mga pagkaon sa Food RX og lami siya og magbalik-balik kamo kay lami jud siya. Ang place kay good ang place og mag-ulan kay safe mo kay di mo mabasa og pwede pang family, pwede pang barkada, pwede tanan pang chill-chill. Of course, lami gyud, lami anjud ang mga pagkaon diri sa Food RX. Guwapo nindot sad ang lugar gyud. Permanente jud. Kay nara naman ang mong balay sa likod. Daghag kapilian ng mga customer. Sanglit dunay laing-laing food stall ang makita sulod sa Food RX compound nga pwedeng kapilian. Sama na lang sa smoke ribs o smoke belly nga gina-offer sa Chili's and Spice nga unom ka oras lutuon nga mao'y sagad pangitaon sa ilang mga suking customer. Chili's and Spice, diba, ang ino-offer namin Texas barbecue, smoke Texas barbecue at saka mga Mexican dishes na mga quesadillas, nachos, salmon, tapos salad. Ang bestseller natin dito yung mga quesadillas kasi ang quesadillas natin, hindi siya tulad sa iba. Ito ang ginagamit natin dito is smoke meat ang ginagamit natin. Tapos kasi ang mga barbecue natin, ribs, smoke ribs natin, ini-smoke natin yan siya for 6 hours. Pati ang mga natin, smoke belly din. Ngayon medyo marami-rami na, mga 15 to 16. Tapos nag-ano pa kami na mag-add na naman ng ibang mga bagong menu. Ngayon medyo malakas na talaga siya kasi wala masyadong nag-i-smoke dito sa Davao. Ilan lang mga nag-i-smoke kaya yun ang binabalik-balikan nila kasi ilan lang naggumagawa na talaga ng Texas smoke barbecue dito sa Davao. Bulalugaw nga kombinasyon sa bulalo ug lugaw sab ang usa sa mga ikapasigarbong pagkaon dinhi sa Don Romanos. Matod ni Jose Antonio Pilay, nag-offer sila og beef ug non-pork nga mga pagkaon. Usually ang Don Romanos medyo na pagka-fusion iyang pagkaon. So naami Indian nga biryani, pero napod mi laing Asian nga dishes, Chinese style nga Hong Kong braised beef, napod mi Spanish na influence pod na mga dishes, pero mostly among gina-serve sa Don Romanos beef or non-pork. Amo ang kuan, ang kusog namo gid is kanang bulalugaw. Gi-combine ang bulalo na og lugaw. Yeah. So naa siya'y beef, naa siya'y egg, corn, ana. So far katong pagsugod namo, trial and error pa, medyo di pagikaingan nakakuan kakusog yun. Pero marag a few months later up to this to present, okay naman yang dagan, especially pag naog na sa ato ang kuan COVID nga. Yeah, kanang atong mga ang status po sa tuwa medyo relax na pod siya. Dili na pod kay siya nga nakakuan, so mas free ang mga tao na makasuroy. Daghan-daghan na gid ang mga tao gigabisita gid. Dunasay lamian nga chicken wings sa In Wings We Trust nga stall, mga barbecue sa barbecue ni Doc. Sa mga mahilig og mga isda, pwede sab sila makapili sa ilang gustong kanon o orderon dinhi sa Fish Be With You nga stall. Samtang klase-klaseng flavor sa pizza ang ginatanyag dinhi sa Calex. Ug kung hilig sab sa ilang customer ang tamis nga mga pagkaon og cold and hot nga kape, dunay dessert stations ug EFOC specialty stalls nga anaa sa entrance sa Food RX compound. Dili gyud magmahay ang mulaag sa lugar, hilabi na ang dunay sakyanan, sanglit dunay lapad nga parking area at bang sa Food RX nga gitaga na gyud alang sa ilang mga customer. Setyembre 8 sa milabing tuig dihang gisugdan ang operasyon sa Food RX nga inisyatibo ni Bok Pilay. Tumong niya nga dili na kinahanglang moadto sa sentrong bahin sa syudad ang mga taga-Turil aron mangita og pwedeng makaunan, kalingawan o kabandingan sa pamilyag mga barkada. Natunong man sa pandemya ang pag-abli sa Food RX nga usa sa dakong hagit sa mga nagnegosyo apan makita nga hinay-hinay ng milagsik balik ug mibibo ang mga patigayon sama sa Food RX. Gipasalig ni Bok Pilay sa publiko nga daghan pa og pwedeng mahanyag nga mga pagkaon ug serbisyo ang Food RX. Abli ang Food RX gikan alas 6 sa gabi hangtod alas 10:30 sa gabi, gikan Lunes hangtod Domingo gawas sa adlong Martes. Samtang adlong Biyernes hangtod Domingo lang ang ilang acoustic schedule. Eugene Hinutan,
Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.